Ang dera ako na ibutang no kay bugat ni magkuan after sa ticket. Ayun. Bugat bitbiton. Nya, Sino ni ubal kayo? ugma pa mi. Ugma ko mo. Pagsa ko kundi. Yung kopi ko. Kopi ko nga. Brown. Double Pila nga siya. 16. Kanitag Jess. Nag-gis ang mga gatupod. 16. Gis gapon. 16 eh, double. 16. Ada na doon boleh. Pila na ba sa kabok en? Ha? Pila sa kabok? Napulo. Pulo ka na.
Tapos imti nimo nga batol, amo ng alcohol nimo. Ngayon na nga sila na itong ana spray ng alcohol. Sprayan? Oh, Sa taas. ha? Itong spray lagi. Ito sa taas man ang spray. Alcohol? Spray lagi nga blue. Taas. Di man, alcohol. May sagol kulon na na. Ha? May sagol kulon. Berada sa imo dia. Ayo. Ah, Oh, palit ako. Tapos matik sarap. magic sarap. Ano pa? Pinapa. Isa pa. Hindi ka sarap. Kailangan. Kaysa na siya, kaya pupok na lang. Matuturo mo ito? Hindi na yan, guys. Kinde, ang sa kinde. Ano lang. Yung orange ano? Kanang yellow? Wala. Kita. Ano na yan? Okay. Lan? Sakto kami yung number da. Oh. Ikuan sabi sir ngayon 66. Ayo. Oh, 77. May gusto na yun po. Oh, sa to ban? So yung 6677 640. 64081. Oh, sulod lang 600. So yung 66677 64081. 64 Sir, 81. Oh. Oh, 600. 630. Ubos.
Boss, tabunin lang sa siminto rin, boss, Ben, kanilong. Oo, tabunin sa kanilong. Oh, sige, sige, salamat. Ay, kan mar, boss. Oo, dito. Ito, ano ato, tide. Ang gusto ko karon. Okay. Ito sa kamahan. Sige. Wala ka dungog. Lagi, danlog ra ba da babaw.
Shout out Pinoy. Shout out Panoy is the vlog. Sino is the vlog? Joseph Tixa, shout out. Shout out everyone. Christy and Joe, shout out. Shout out everyone. Dapat 3:40 minus 1:3.
Roy Ria. Hey Jim. Roy Ria. Hi Jim. Shout out. Basong dalungan. Bye-bye, Inde. Kapit tigas, Inde. Uy! Hoy! Ayan! Kapit tigas. Hindi tayo malibang tadi ay. Sira. Sirado kinay chicken. Untay. Atoy, ikay. Ano na? Pwede naman natulog o hulog. Kabutang sa pigi ba? Pigi ni Baby. Pigi. Diri pigi. Tanto butang. Ano na? Hmm. Ano ka naglaag? Tane? Hmm. Ibutang na dito. Ba't ko? Bahala ka, wa sulod mo pigi bang. Wala. Sulod. Wa sulod, bahala ka diya. Kabalik ko ba't ako ba na? Mimi, bobo ko malik ka butong ko. Na. Libre. One. Only one. 1, 2, 2, 3. 3, Sunod. 4, Sunod. 7, La, 5. 5, Sunod. 10, 6. 6, Sunod. 14, 7. 7, Sunod. 5, 10, 8. 8, Sunod. Di naman kakabalog ihap. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 7 pa. 7. Sunod. 8. Sunod. Sunod. 9. Sunod 9. Sunod 9. 10. 1, 2, 3, 1,
2, 3, 4, 5. Nagutog yung tinti. 1, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 1, 4, 2, 1, 2. 3. Diyan pa uto. Utog din din. Tanaw, mama! Lechara. Patas mo taan eh. Yan, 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 yan. Tis mama di. Ang patingog. Ang patingog. Ha! Hay! Tis mama. Ako. Ah, ikaw. Agay, pikas. Pikas! Mama. Ah, Ikas. liog. Sabi dito tayo ako. Jara! Uy, nakita ka sa video? Uy, tatay. Tot! Ala. Hindi magluto, tagkuan ni miswa. Misabaw tatay. Iatit. Ikaw. Kaya kung miswa dito di. Dito miswa di. 1. Uy. Tristan. Alay. Maagay ka karon. Balay. Pars ako na to de. 2. Bi pansit. Ako di kuha de. Ay. Ako kuha. Iniikikin. Yung anong day mo inani de. Ah. Uli na. Ulay pang. Ulay pang puto. Ikaw. Uli. Ulay tututu. Hindi, agi. Kabara mo din agi ko. Nga ako. Dabay sana. Tungga. Kuya sa kukan no. Ato miswa bi. Kuya sa miswa di. Kana miswa ka. Oh. Di. Kanang puti. Sa puti. Kato isa. Ah. Be. Na. Be. Thank you. Tara. Sige na. Oh, de. Ay, lamig man. Miri.